Nailhan na mga napatay nga sakop kuno sa gilang New People's Army NPA human sa enkwentro sa barangay Campagaw, Pilar, Bohol niadtong Huwebes, Setyembre 7. Gilang nga silang Jingler Villamor Kumpok, 29 anyos, anak ni Domingo Kumpok alias Commander Cobra sa mga rebelde. Gitumbok sa Philippine Army si Jingler nga Vice Squad Leader sa nabilin nga Bohol Front Committee. Gawas kang Kumpok, nagkalasusab silang Ruben Navas, 43 anyos, taga Rizal, Batuan, Bohol. Nelson Lumantas, 50 anyos, taga Barangay Bayahuan, Sevilla, Sevilla Town, Bohol. Rogelio Durillo alias Takoy, taga Minglanilla, Cebu. Felicissimo Arcales Istanyola, 67 anyos, taga Barangay Maitom, Katigbian, Bohol. Ug Lucio Isagre, 45 anyos, taga Mapini, Bohol. Samtang gibisita ni Bohol Governor Ari Zumentado ang ilang mga haya. Gawa sa pasubog, gitagaan usab o ginabang pinansyal ang pamilya. Auhag ni Zumentado sa misalmo sa armadong pakigyabisog nga mobalik na sa sabakan sa balaod.